ilailahon karong buntaga ang mga online sensation magtiayo ni sila gikan sa San Carlos City sa Negros Occidental. Makauban nato karong buntaga Vic ug MP Tisukatan. Good morning, ma'am, sir. Hello sir, good morning. Good morning. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. So ginlimi ni inyong pagka-online sensation kanus man ni nagsugod og unsa man gyud born na gyud mo nga mga komedyante mo duha. Bali nagsugod ni siya atong ako ang mga parody sa mga kanta-kanta nako 2010, year 2010. Din ang amuang drama acting o makalingaw nga video duwa, start ni siya atong June 2019. 1 year na. 1 year na lang, okay. Pero ang imo, Sir Vic, naga-parody na gyud ka kaniadto pa, lain nga mga kanta. Kaniadto pa mga year 2010 na. Musikero na jud ka, sir, o mahilig na jud ka ini? Mahilig na jud ko murag sa bata pa ko mahilig og kanta ba. Mga kuan. Na ana ko nadala na jud ako pagdako. Pero how is it like, sir, nga murag ang imong talent, imo pong gipaambit, gi-share gyud nimo sa atong mga kaigsuonan through online, social media? Gi-share jud na ang akong mga video nga ang talent na natin ang ipang-share para makahatag og lingaw sa mga tao ba. Sa mga magulaan ng mga katawhan. Tanaw na mo, malipay po, mawala ang problema. Sample ko no kadyot, Sir Vic B. Bisag usa lang ka line mga parody nimo. Tagai ko grason nga ng bilig ko ni mo sugtol. Isabay yung maon sa manako. Nga mapuog na wang naglibog ko. Sa ako ang itsura ang ibang. Mahayan ko si mama. Sa ako ang itsura. Pagkanindot. Unya, sir, gikan sa imong mga parody, ni transition mo ani na po mga uban nga mga comic skit, mga funny nga mga videos kamo na gyud duha ni Ma'am MP na gyud ang acting. Kang kinsa ideya man acting kanang kasugod mi ang duwa tong discover na ko kung partner ako asawa na Washington acting ba. Dapat mo acting ta dapat mo so na discover ako yung talent nga may mo siya mo acting diyan. So, mo na siya na pangalanan ako siya Impiger. Sa mga fans. Ang fans mo nga pangalan ni Impiger na una. Ikaw, Ma'am MP, more talent na gyud po na nimo, ma'am, na ning lambo lang bali. Wala jud ko expect sir nga mo trending dito akong video. Lain-laing topics, range of topics gyud inyo. Oo, lain-laing. Mga kuan, naiunod. Panghitabo karon gining pandemic kana mga pabuhat sa ayuda, sa mga kanang basta kay daghan mga klase sa panghitabo karon ba. Makarelate mga tao. Karong quarantine, kumusta? Unsay epekto ani karon o mas na busy ba mo rong panahon nga kasagaran nag-stay at home raman? Katong last na kuan mga March siguro something na busy may sa himo bitaw mga video sir narami sa balay. Say po katong una murag na kuyawan po ko sa panghitabo kan anak sa una dapat magdilita pa kanang padaog sa kanang problema dapat maglingaw-lingaw ta so naghimo mig video ato karon daghan na kay minimum video about sa pandemic sa mga about nang kuan basta kay panghitabo ra po na bawal angka so kanang mga nagtrending man nagtrending mga video mo nalingaw ra pod mi nya nakahatag pa mi kalingawan sa mga taong magul-anon ba mo to na pati na mong lipaya kay ang amo ang lingaw-lingaw murag sabay pa sila lingaw ba tambag lang ninyo diha sa mga magtiayo nato unsaon man pagpa-tamis sa ilang relasyon. Ay kana mo na yung pinaka-nindot nga about sa relasyon. Ang dapat sa kanang magka-relasyon ng asawa ba mag-uyap. Kung naay time na kanang murag di mo magkasinabot, dapat naadyo nang usan yung dili taas og karbo, dapat buburong dapat kung naa gani di masabtan sa inyong usa, dapat lambing dayon, lambing mo ni diretso dayon. Pag man og lambing istoryahan na sa problema, mao na si dapat open sa usag-usa sir, walay gitago kung dapat sa mag-away mo center dyan yung Ginoo pero mino. Mag-ampo dayon salig sa Ginoo dayon sir, salig sa usag-usa, open mo unsay mga problema i-open nyo. Dayon naa-adjay time sa usag-usa mo na-adjay time sa usag-usa kay importante ang komunikasyon sa inyong relasyon, sa inyong pamilya. Mao na siya. More to come alang sa inyong mga followers ug mga Oo, sir. Fans. Daghan kayong salamat sa pag-uban ninyo kanamo karong buntaga gikan sa San Carlos City. May salamat, sir. Good morning. Thank you so much. Good morning, ma'am, sir.